Pito sa mga naglangkob sa SK Council, Treasurer ug Secretary sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu, formal nang miduso sa ilang resignation letter. Ania ang report. Nag-abot ang 5 ka mga SK councilors, ang ilang SK secretary o SK treasurer aron formal nilang iduso ang ilang resignation letter ngadto kang Mayor Junard Ahong Chan. Matod ni SK councilor Zandra Faye Dignos, desidido na gayud silang muluwat sa katungdanan. Honestly speaking lang jud ma'am, wala nagpaluyo na mo bisag kapitan, bisag councilor, bisag city councilor, bisag SK chairman sa lain na barangay wa jud amo jud ning kaugalingong decision. Samtang gibutyag ni SK Councilor Kisha Niña Tunyakaw nga niadtong Marso 2, 2020, miduso na sila og petition letter batok sa ilang SK chairman nga sila'y katampos sa DILG Lapu-Lapu City tungod gihapon sa ilang kadismaya sa pagduma ni Tampos. So karon kay second chance na niya. Then karon kay murag wala man gihapoy kausaban. Mo tong amo na lang koan na kami na mismo ang muhawa na lang kaysa na magpadayon mi na wala gihapon milihok, walay ginabuhat. Tagaan na mo siya chance kay ang reason niya is busy daw siya, graduating daw siya. So then tinuod man sa then kinsa naman po mi hindi mohatag og chance nya layo-layo pa man sad ang end term namo. But unfortunately until na wala man gyapon kausaban. Apan duha sa ilang mga kaubang SK councilors ang wa modayon sa pag-resign sa katungdanan. Sa telephone interview, gipasabot ni Edgar Inot, first SK councilor, nga buot lang niyang barugan ang iyang gipanumpa ang katungdanan. Mura na bubuka ng wapukoy kuan sa kong kagalingon, ma'am. Buhaton ko na. Kay kuan, ma'am, as an elected official, ma'am, niya, inganar data kasayon mo kuan dayon, mubiya sa itong pisto. Gikatakdang makihinabi si Mayor Junard Ahong Chan sa SK Council. Well, if they decided to resign, mo na maagi tag proseso, as I said na ang kapitan mo ay mo indusar, no? Kung kinsay mga name ang ato ang ibutang, no? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.